Payat yun siya, kay gusto daw siya mo jam-jam. Tanay, mag-home na to ba? Tama na na. Let's go home na. There! Jump-jump pa ka dito. Dili na jump-jump, boy. Swim-swim pa ni. Swim-swim pa ni, ha? Hindi naman muli. Hindi siya gusto naman magsige swim-swim, boy.
Isa na. 1, 2, 3. Jump! Tama na, kay na si Lalay din na. Hindi, kay na si Lalay. Mamaak na si Lalay din na. Dili ta din na. Ayaw, Lay. Ayaw, Lay. Ayaw, Lay. Mag-swim-swim na ka. Swim-swim na. Tama na dyan. Tama na, jump-jump. Ay, hindi na po. Jump-jump sila, nak-jump-jump. Elsa! 1, 2, 3, go! Jadi pudlan, ang yang dalam kan? 1, 2, 3, yeay! Sige na pala. Iya! Yeay! Nako. Videoan si Janet sama atau sa ilalim.